Hadana. Hadana. So on. How much? Uy, maragway presyo ng Hadana. Ay, dara. 159. Made in China. Hadana. Hadana. 209. Nindot na sa check lapa-lapa. $209. Hadana. Hadana. Select color. How much? 209. 209 isa tanan dere. Wala ito. Mura pang soccer. $199 lang. Hadana. So, dire lang na ito makita sa center point. Sa pamilain. Meron ng Hadana dire. Nasa sila yung copper. Pinang copper nila. Gaan kayo. How much? 189. 189. Dito sila ilain dito. Ayan. 189. Daan kayo. 179. Ano siya? Lake Copper Gapon. 169 real. Lake Copper. Sa how much the price? 189. 189. Nasa sleigh bag. All Lake Copper. Oh, nindot to. Wow. $17 كنترون 17. How much?
May price. Why price? Kani diri puti. Mga bago. Wala sa mga price. Kani 159. Uy, lain. $59 maura. Nasa sila yung mga bangs. Naapod din o. Ano eh? 109 lang. So mo ni tanan ang recover dire. Dire lang nila to makita sa Center Point sa pamalain. Parang nasa tanan. King Ross. King Ross. $199. King Ross. $199 tanan. Gaan ay. Made in China. Made in China. $199. King Ross. King Ross running shoes. $199. Same color. King Ross gyapon $199. King Ross kangaroo man siya. So guys, sa ganahan nga gustong makaabil sa ilang mga promo, ari lang mo diri sa Center Point. Naay sila yung mga pambata o pangdagko.